Sa unang pagbasa, ang mga Israelita ginamit ang ilang kaugalingong pagbati o rason, nakaingon gyud nga gidala ba minimo dinhi sa kamingawan aron anhi dinhi mga matay kay wa nay lubnganan didto sa Ehipto. Kay ilang tan-aw patay man gid sila ug musukol sila sa mga sundao ni Paraon, awa gid sila daganan, portig yung pataya. Niya kung muambak sad sila ngadto sa dagat, nga diha sa luyo nila, patay gyapon sila. Ug kamo pa kahay didto atong higayuna, mo sad na inyong isulti, patay na gid tani. Pareha karon baksin ta, naasay variant nga di na sad makuha sa atong baksin, patay gid tani. Ang sawan, mo na ato isulti. Ang Ginoo lahi. Giingnan si Moises ingnang mga tao, papadayuna ngadto sa unahan. Yang unahan nila kay dagat naman. Sunan ka? Dagat. Nya papadayunon sila. Lisodoy. Pero kay mituman man si Moises sa sugo sa Ginoo, wa man siya magpadala sa ratol sa iyang gikuyog nga more than 1 million ka mga tao. Wa man siya magpadala sa ratol. Sunan ka ng tibuok 1 million mo reklamo. Tang sabaa ka kana ganing magrally diha sa kananaang dan, di man ganing nakaabot sila 5,000 40 namang sabaa. Unsa na kanang 1 million kapin, naapay mga baka, mga hayop, perti lisura atong panahon ni Moises ay nya mo reklamo ang tanan. Pastilan. Ako pa ato, mingon lang ko pangambak mo diha, mahilo mo. Saba pa to sa poultry ay. Pilar ko nakabuk na as poultry nga mga manok, nagmay kay baba. Ang saba mo kayo. Kana ganing inyong baboy padong ninyo lawgan. Di ba? Saba ang gani. Unsa na kato niya. Dili para bagito saba nga nangayo lagkaon. Kahadlok baka nang sus, latulag yun. Pero si Moises wa gyud magparatol. Relax ra siya. Kay naminaw man siya sa Ginoo, wa siya maminaw sa mga tao. Minaw siya sa Ginoo. Ingon, sige iisa imong sungkod kay mabuak ra ng dagat. Iya din iisa. Buak na yung dagat. Perti ra yung simpula. Muna usahay kining ato mga problema. Simple ra kay ni para sa Ginoo. Unya mangayo din tag milagro. Ginoo milagrohi in taon ko Ginoo. Ana, mo nang Ginoo nalagot. Ingong Ginoo diri, sige mog pangayog milagro. Di ko muhatag ninyog milagro. Kagamay ra ng problema ha. Unya inyo pag yung pangayo ag milagro. Ana. So dita mangayog milagro ay hilas ra kaita nga mangayog milagros Ginoo. Nga naman. Sa unang pagbasa, ang Ginoo mo'y nagtanaw unsay gikinahanglan sa mga tao na ana siya'y plano daan. Ang ato na lang ang pagsubay sa iyang pulong. Kaya ang iyang pulong, mao man na ang magsulti nato. Murabag kanibang, kamo, tukod mo mong building, no? Praning pagtukod na to aning building, aning simbahan. Naamantay architect, naamantay engineer. Ang pulong sa engineer o sa arkitek mo isundon sa mga nagtrabaho. Katong plano niya mo ito'y sundon. Igsunod ato, nindot kayo ang atong gitukod. Pero musupa ka na, patay ka, maghimo-himo kag imo, nya imong pamilagrohon ang engineer tungod sa imong binuhatan. Di madaoy mo imong engineer pati yung tanoong ka giingnan ti kang mao ni buhata mao ri imong gibuhat nya karon mangayo na kag milagro para mabalik dire. Pero gud anang muburot ang imong atay tungod kay na cancer niya palainom kay kastanan nya mangayo kag milagro para maayo ka. Nya sugo des Ginoo pag sige giinom diha. Sige kag pangayos Ginoo nga ang ako untang mga anak, ang akong mga anak mga usab utang batasan kay portigyong mutubag nako. Murag wa nay tahod sa ilang ginikanan. Unya, nganong gisigihan man ani mog kasaba atong gagmay pa na.
Sugo des Ginoo, sige kasaba, sige latos, sige higkusi. Karon nga dako na musukol na nimo, papangayoon na nimo milagro para mabuutan ang mga buangon nimong anak nga ikamay gatanom anang kabuang, kanang kasuko, kanang sig pamalikas, kanang siging pangontrol, ikamay gabutang anagod. Atong gamay pa, gitanom man na nimo silang hunahunag kasing-kasing. Nagdumot man na sila nimo tungod atong imong siging pangulata nila, siging gitawag na nato og bullying. Ikang tapulana ka, ikaw kasi gini mo, gahi gini mo buanga ka, kaya biyan nimong imusmos diha, ana. Nya ini kadako, ug musokol na nimo, ingnon ka pisti ka, inatay kang buanga ka, ana ka. So ginuon taon, nya ikaw galisod sa kaglakaw. Milagruhi in taon mausab na ning akong anak. Ang saong pagkausab anak? Yang Ginoo hilasa biyan nimo ngayog milagro, ikay nagbuhat nya milagro. Di ba? Ginoo in taon, milagruhi in taon ko Ginoo, haron doon ako ikabayad aning akong utang, gaabot na ning daan og bag-o Ginoo, pag milagro in taon, padauga ko aning swertes mo palit ko Ginoo og ticket, padauga in taon, inyo pang payatak-yatakan sa tiil ni San Vicente Ferrer di ana nang ipahid-pahid pa ninyo sa tuhod ni San Vicente Ferrer ang imong gipalit ticket swertes buang-buang tingali ang imong buhat. Maingon na San Vicente patiran tanong ka diha. Iapil-apil pag yung kunimo. Dito ay sa istorya akong amigong pare na ako dos lagi buta nga sa ilang simbahan na Santo Niño nga maabot as mga tao ba hibong sila nagtakilid naman ng Santo Niño. So pag abli nila daghanang ticket sa sweepstakes gipat yatakan sa kanang kuan gibutang sa laom. Doon natin nakasulti nga akong gipalugpita ng akong ticket ito daog. Aso daghanang ni butang dito nagtakilid na. Ang buto na ba ni daog atong mga tikita? Basin sa ang nangapil din na to no nya gibutang na dito. Usahay ingon ana ta ba? Kitay nagbuhat sa binuang ang Ginoo atong pamilagrohon. Mao na si Kristo diri sa atong ebanghelyo naghisgot siya og pulong. Ingon siya mamangon ang mga taga Ninive kay naghinulsol sila sa ilang mga sala sa dihang nakabati sila sa wali ni Jonas. Jonas ba? Kato Jonas nga propeta. So pulong nakabati sila, naghinulsol sa ilang mga sala. Yan, ingon sa siya, mubangon sa tong rain na sa habagatan. Aron pagsudya ninyo, kay may bakta siyag tunga sa kalibutan, porting layua, aron lang maminaw sa mga makinaadmanon nga mga pulong ni Solomon. Yan, ingon dayon siya, hibaloi, nga dinhi ni apay labaw kang Jonas og labaw ni Solomon. Pasabot, na ay pulong nga angay natong paminawon. Unsa man ang pulonga? Ang pulong ni Kristo. Ayaw na pangayog milagro, paminaw sa pulong ni Kristo. Moingon gani si Kristo nga ayaw gyud pangutang, ay gyud pangutang. Ana ba? Nganong nangutang magkangangsugos Ginoo pangayo man. Ana. Moingon ganing Ginoo nga higugmaan ang nakapasakit nimo, pasayloan ang nakasala, kapito, sigihi ginagpasaylo ang imong anak. Ayaw pagsigig gumbol ana, ayaw pagsigig pamalikas diha. Aron sa sige nimong pasaylo, ang nidot sa ilang kasing-kasing, ang pagkamaluluyon, ang pagkamapasayloon. Igkadako ana, mobao sa nagpasaylo o kaluoy nimo, kay badlungon naman sa kay kaini katiguang nimo. Ingnon kang ayaw kaon anang tamis mo kaon man jud kang taas naman kay imong sugar, naputla na magani kas imong tiil. Badlungon naman sa kini mga tiguang, ay kaon anang pan na mo kawat man ginukaon dito, masakpan. Nganong ni kaon ka? Ano, buot mo mamatay ko diri. Moingon sa dinya ang imo ra bang anak in taon porting trabaho, nya mao ra bay mo gasto nimo ini ka ospital nimo di na sa kadto kalihok. Mo na moingon sa mga anak, gahi ba nimo og inahana ka we? Nakasaba na nabali na hinuon. Ana ba? Sunod sa Ginoo. Ayaw pagsigig sunod ana imong pulong. Ug moingon ganing Ginoo nga ibaligya ng tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag dinhi sa simbahan. Ihatag. Ipalit ana ato mga slots.
Nganong magsige man kag puyo anang imong balay nya wa kay hatag-hatag simbahan. Nya mangayo kag milagro nga mabuhi pa ka. Oh, di oy. Ang imo lang wa paghatag dinhi sa simbahan, sa katilingban, patay na ka. Nga naman, wa man ka manghatag. Ay kamo nang hatag mog lugar sa inyong silingan o inyong gipiit sa inyong koral. O kana. nang hatag mog lugar di anang inyong yuta aron magian sa kanal nga himuon sa barangay or sa lungsod o imong gialihan, bahalag maglinaw mo diha. Problema na ninyo diha mga opisyala mo ug unsaon nanyo pagpalusot ng tubig, basta kini akong yuta kuralon ko gini ay nigpaagi diri kanal, ako ning simentohon ang inyong kanal, ining mga culverts di inyong paagi simentohon ko ni buang mo inyo ning paagian akong yuta nga ako man wala mga inana nya iniglinaw nag mais tubig hasta siya di kaagi kay perti ng lunopas karsada mo ingon din way nahimo ang ato mga opisyal, way mga bugo di ka mao nya siya gaali dito sa daan nya waday mahibawong Ginoo na. Oh, tagaan da yung kag cancer stage 4 ari din kas pari pader blessing ko pader ingon sa pari may ratag matiwas ka kay ang astang pari wa masad kaagi napatay sa din taong multicab ni asuman kay tungod ato lonops daan niya hibawang pari mo ni nagpuyo to mo nagali may ratag mamatay ka. Aron ikamatay nimo magnobina ta kakwarta sa ko. Hastang mananabtan makakwarta sad. Hastang mangandila makakwarta, hastang nagbantay sa sementeryo makakwarta. Karon lumos ta ng tubig imong kabuang diha. Oh, wala mo diyang nangaigo, wala mo diha. Ang importante day maminaw tas pulong sa Ginoo, aron ayuhon tas Ginoo, aron hatagan tas Ginoo sa grasya. Kay ang iyang pulong gamhanan, porti gahom ang pulong sa Ginoo. Pag ingon pa lang sa Ginoo, tungha ang adlaw, tungha dayon. Naayuta, naadayo yuta, maghimo tag taw, himo dayong taw. O karon ngawa na Ginoo, porti na to makapaningot o na takahimog taw. Mura tagadaro sa amot ng sao na paghimo mo kay bawa na kamo sao na paghimo ang tao. Ang atong tubag sa Salmo niingon ta awitan nato ang Ginoo kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Kanang word nga himaya unsa man na gahom, glory. Pwede sana siyang tawgo nato og kalipay. Mo nang gilukop niya ang iyang kaugalingon. Unyag maminaw ta niya sa iyang pulong, malukop sad ta sa himaya. Mo na ang mga santos nato nga gipasidunggan, pulos gyud to sila gamhanan og malipayon, labi na gid ni San Vicente Ferrer. Bisag patay na sila, naagya pong gahom ano man nalukop manggod nya kinsa tong mo paduol matakdan gyud muna ang pulong sa Ginoo mao may makapaduol nato ngadto niya matakdan gid ta. Nabitay niingon ako nga pader di naman gini matabang akong bana porti naman gini niyang ungua aning iyang bisyo unsaon pagka ani pader adto pader be istoryahe base na lag maminaw nimo nako di ko ako na lang nooy paminaw. Pay siguro insultohon pa ko dito. Kinsam kang pariya ka ani din Nako di ko banto. Sa unsa may akong buhaton pader? Nako patakdi. Patakdi sa imong kasuod sa Ginoo. Suod ba kas Ginoo? Suod kay pader magsigi kog simba, di ba ka manglibak? Apanag sa libak sa pader. Wa baka di baka igihan anang imong balay kanang imong mga yuta so ay na magikuroy kihaga ni pader na magikaso kay ang pader giilog usan niya akong maguwang pader ang among kabanhinanan ana kuhao naman hinuon ako nya imong gikihan nako buangon ka sa ang pagtakod ana pakigsuod usas Ginoo pun-a ang imong kaugalingon sa pagtuman sa pulong sa Ginoo takdan lagi ng imong bana igtakod ana mausab ra sad na padul ilang ba nya ikaw ga connected ko kas Ginoo di inig paduol nimo didto takdan sa das Ginoo higugmaon pasayloon alagaran antuson ana ba ana
nya inyo nang buhaton. Pegi, patakdi sa nang imong mga anak sa himaya sa Dios. Kanang sige duwag computer, tupad rin na. Oh. Sige higyong tupad. Ana jud kas tupad ba? Ana. Di jud ka mubiya, di ka maglungag, di ka manglaba. Ana jud kas tupad niya. Tanawa ini gutom ana, mingon ma, ang sukad nang adto ma unsa man tong sukaron sa dong ning kuyog man ko nimo, wa ko kalungag. Yang mingon sa, manong man ka maglungag sa nalingaw man ko anang imong computer. Nindot makikatan-aon mo nang lingaw ko, ni kuyog ko nimo. Madugay ang imong anak makaingon to, tungod ay kung pagsigig duwa sa computer, wa kalungag sa mama. So kinid ang pagduwa sa computer, mapasmo ta. Apil pas mama kapasmo. Ano ba? Maubitaw si Jesus, ni kuyog nato din his kalibutan, namatay siya tungod sa sala. So kinid ang sala, makamatay di ay ni. Mo na gitudlo ni Kristo nato, makamatay ng sala, ni kuyog siya nato aron makita nato nga ang sala di ay mupatay og buutan nga tao. Mo na ingon si Jesus, ilubong ko siyuta tulo ka adlaw, tulo ka gabi. Ana, og mao na ang tinuod nga pagsunod sa pulong sa Ginoo, dili nang pagsigig yaw-yaw ngayog milagro, buhata lang ang sugo sa Ginoo. Daghan kaayong katingalahan ang mahitabo. Sige, manindog na ta.